Ang Ginoo manakay niyo. Nausad kanimo. Ang pagbasa sa dos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka, O Ginoo. Sa pagkita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod, ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan, o gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang aningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matag sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag. Happy Pista. So, pista sa tanang mga santos. No? So, dako nga kumbira karon. No? Muna ang tanang balay magkumbira. No? Dili unta sa mga patuo-tuo. No? Kundili, ang ato ang pagsaulog tugod kay kining mga nadeklara no, canonically sa simbahan nga mga santos naghatag og extraordinary kinabuhi og maayong mga panigingnan o sanglitanan. So makaigsunan, ang pagkabulahan naghisgot kang Hesus og naghisgot sa iyang kaugalingon mismo. Siya ang atong modelo, siya ang lagda sa bag-ong balaod. Diha kaniya atong nakita ang kakabus, although dato nagpaubos sa ihugalingon para sa atong kayuhan. Si Jesus miingon, makat-on gikan kaniya, kay siya mapaubsanon og kasing-kasing. Siya manggiluyon, siya nangita sa nawala nga karnero nga mao ang mga katawhan nga nahisalaag. Isip Kristiyano, atong gisunod si Kristo. Ang dugmas mao ang ato ang paningkamot sa pagsabot kaniya. Ang mga lagda mao ang ato ang paningkamot sa pagsunod kaniya. Isip hulagway sa kaugalingon sa ato ang Ginoo, ang mga kabulahanan nahimong gitawag natog Magna Carta sa Kristiyanos.
Dili nila pulihan ang napulo kasugo, sila labaw pa kanila. Ang nakauna mi-insister nga dili kita makapasilo sa gugma. Ang ulahi mi-insister nga kita mahigugma sama sa gibuhat ni Hesus. So mga igsoon, ang imbitasyon sa Ginoo sa pagsunod kaniya makahadlok. However, gihimo kini ni Kristo nga posible pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo nga atong nadawat sa bunyag. Then isip mga anak sa Ginoo, kita usab makahimo sa paghilak aba amahan. Ang tanang mga santos nga ato ang gisaulog karong adlaw, naguna kanato ug nagpakita kanato nga ang pagkabalaan anaa sa atong pag-abot. Duol ra, no? So kitang tanan kandidato nga mamahimong santos, no? Ug ang pagkabot niini duol ra gayon. Ang pagkabalaan mao ang pagtugot sa grasya sa Ginoo nga itanom dinhi kanato pinaagi sa bunyag nga mutubo ug mulambo. So walay sitwasyon or circumstansya nga makapakgang sa grasya sa Ginoo nga gamhanang motrabaho sa usa ka masinugtanon nga kalag. Ang mga santos, mga lalaki ug mga babayi, gikan sa tanang edad o sa tanang hutong sa kinabuhi, nagmodelo sa dalan. Ang ilang sanglitanan ug ang ilang pagampo usa kagamhanang tabang sa atoang pagpanaw. So mao kana mangayo kitag tabang kanila diha sa atoang inadlaw-adlaw nga mga paningkamot, no? Sa atoang pagkinabuhi isip atuon, pagkinabuhi isip mga sinagop nga anak sa Dios, no? So kita nahibalo makaigsunan nga makaadto kita sa langit tugod kay nahimo nila, no? So kung kining mga nadeklara nga mga santos sa simbahan, no, gideclared sila nga santos canonically, so kita usab pwede mahimo, no? O kini nagpalig-on kanato sa gitawag natong theology of the virtue of hope, no? So mga teolohiko nga mga hiyas sa paglaom, no? Kay nahimo manila kini pwede usab mahimo nato. Pero kinahanglan nga masuod kita sa Ginoo ug magsidugtanon kita ngadto kaniya, no? So ang desisyon nga makabot nato ang balaan nga kinabuhi naara sa matag usa kanato, no? Kung gusto ta nga mahiuban kanila didto sa dakong talad kananan nga giandam sa Ginoo para kanato, mahimo na siya. Ug mao kana bansayo nato siya sa ato ang pagkinabuhi niining kalibutana. So diha sa sermon sa bukid, ang imbitasyon ni Jesus sa pagkabalaan usa ka imbitasyon sa kalipay. Bisan pa ang kalipay ni Jesus nagbutang sa kalipay sa kalibutan sa ulo niini. Gusto natong likayan ang kahasol o kasakit sa tanang paagi. Si Jesus mingon, bulahan ang gilotos, gibugal-bugalan, gidaog-daog, gibutang-butangan. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. So bisan pa niana, ang saad sa langit taliwala sa pag-antos, dili lamang usa ka saad sa umaabot nga kalipay, kundili usa ka kalipay nga nasugda na bisan samtang nagantos. Kini nga kalipay taliwala sa pagantos mao ang pagkabuang nga ang mga santos lamang ang nakasabot. Ang santos nahibalo nga sila secure diha sa gugma sa Ginoo taliwala sa mga pagantos. So kinsa man, no? O ka mga martir nato nga mga santos. So bisan diya sa mga paglutos, bisan diya sa pagsakit kanila, pero nagpabilin sila nga
nagampo ngadto sa Ginoo, no? Dili para sa kalautan sa mga naghimo niini ngadto kanila, kundili aron sila usab maluwas, no? Og bisan nga gilansang sila, bisan ko gi barbecue ang ilahang lawas, pero ang katapusan nga mga litok nila maura gayod, no? Ang ilahang pagsalig ngadto sa Ginoo o para sa kaluwasan sa tanan. So kining kasinatian sa gugma sa Ginoo nagtandog sa mga santos nga ihatag ang tanan balik kang Kristo ug niining masakripisyohong gasa sa kaugalingon makita sa halawong nga kalipay. So unsa may hagit para kanato mga igsoon nga ang atoang debosyon sa mga santos magpataas sa atoang debosyon sa Ginoo. Ang atoang debosyon sa mahal nga birhen sa Rigla, ang mahal nga birhen di siya malipay kung kutob rata diha niya, no? Nga kinahanglan ang atong pagduol niya magdala kanato balik ngadto sa sabakan sa Ginoo. Mga igsoon, tugutan unta kita sa Dios sa paggakos sa kalipay sa krus ug paghupay sa iyahang sagradong mga kasing-kasing. Mangayo kita sa intercession sa mga santos para sa atong nasod, para sa atong pamilya, ug para usab sa matag usa kanato. Amen. May nagpalihog atong baguhon ato ang pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga magahom matanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ianak dili pinuno, usa kinaiya samahan. Pinagi kaniya na mahimuang tanan. Tugod kanato mga tawo alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawat gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tugod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingko sa tuo samahan. Mubalik siya nga mimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Kung iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak. Gisimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta, hiusahon nato ang atong mapagampo uban sa mga pagampo sa tanang mga santos didto sa langit alang sa mga panginahanglan sa katawhan sa tanang dapit. Muingon kita, sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga dadun sa simbahan ang tanan niyang mga anak ngadto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang mga taong may maayong kabubuton, mudawat sa matuod nga kinabuhi o sa kalinawng tunhay, pinaagi sa makaluwas nga dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang mga santos nga Eucharistia, nga ang santos nga Eucharistia maghatag kanatog kalig-on sa pagpuyog matarong nga kinabuhi, malaumon nga mahiusa kita sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga sila nga nagantos gilutos tungod sa ilang pagminatarong, magpadayon ug mulahutay diha sa balaan nilang pagkinabuhi.
Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa kanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Alang sa mga benefactor sa Birhen sa Rigla Parish National Shrine nga mapadayon ang magpadayon ang pagpaambit sa ilang mga gasa ngadto usab sa mga kabos sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa kanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga imo tang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa kanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay mahiusa na sa mga santos didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa kanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Sa hilom at ihalagad sa Diyos, ang atong mga personal nga mga pangabot. Amahan sa kasantos ug sa grasya, nagahalad kami sa among mga pangamuyo, uban sa mga pagampo sa bulahang Birhen Maria ug sa tanang mga santos. Masaligon diya sa imong kaluoy, nagpadayag diya sa ilang bayanihong pagkinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.